I'll pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with. Asa kang masayro trino? Tuwa mo to. Asa kang driver ani kang motora? Duha ra ba ka buk? Dali ra ba ko sa kay asa ro no? Asa mo na masayro dire? Malit na jud ko ani ba? Asa jud ang masayro dire ka? Tulis ni, tulis! Ayaw cool, bata pa ko cool! Bagliyok, bagliyok! Ayaw cool! Unsa akong istorya mo rin, buhatak, sabot ka! Oh, sige cool, cool! Bakit yung bata ka, buwang ka ha? Ambil na mo ba, ambil na! Padali! Ano yung kwarta, yung kwarta? Wala yung kwarta ko cool! Padali ba, yung kwarta ba? Hatag mo dili, kwarta rin mo ba? Bata wala ko na ko! Mungkwan, patos, ambil, ambil! Ayaw cool! Ayaw cool! Padali ba? Yakan niyo ro, tingin lang ko kantro. Buto nang bagol-bagol sa mong ulo ro. What? Ambil ba, padali ba? Gaya oy! Ambil na, suwatas, padali! Ayaw cool! Palit naman yung mama ko lo. Ako ilabot! Ayaw cool! What? Maka? Ayaw cool! Kung nga ng style ni mo ba ha? Ay, bato ko! Gusto ba ka mabuhi? Gusto mo ba ka mabuhi? Gusto! Naku na, layas na, layas na. Layas na. Bunog ko ni mo. Dapat diguan sa patusa. Mahalon ro pag sa patusa. Hanap ko manulis na ni Putro no. What? Ini, ini. Ay, huwag may nangagi, no? Bye. Tuman! Bye. Ay mo bay. Tulis ni bay, tulis ni bay. Tulis ni? What? Tulis ni. Ano naman? Sorry, sir. Sir, sir. Oh, sir. Ambil mo kwarta, ipagawas ang kwarta. Ambil ba? Sorry, sir. Pagpuyo na yung kaulaga, Ay, pagpuyo na sir. yung Ay, ay, kamamol. Ambil na, ambil na yung filter. Ay, ayaw, sir. Ayaw, sir. 150. Padali ba? Ako, hindi yan. Nagbinuwara dyan na sa sir. Nagbinuwara ka, sir, no? Wala ko nagbinuwang. 150, sir. Ambil ni mo kabinuwang ko. Sir, sir. Ay, kasuko, sir. Ambil, ambil. Hatag na ko ni sir. Ab. Suman. Ambil ni. Ambil mo, kwan. Ano yung sinina mo? Ambil kay mahal ni. Ang cellphone, ambil na cellphone, ambil na. Ambil na. May Sir, galing mo yung magipaluwas. po, sir. Ayaw. Ayaw, ay, magkita. Ayaw ko hapon, desura, drika. Oh, suman. Ambil ni, ambil ni, ambil ni. Buwa, ambil na, ako na. Mimo, ako mo na eh. Padali ba? Oh, sige. Ang cellphone ay kapila. Ako labot na ako. Mahalon ba ang cellphone na, ambil na, ambil na. Pa, ikaw upo niya. Buka. Ambil ba? Buwa. Lat. Kali ba, dali ito. Saka na mo. Sir, alita, sir. Mga mo na ito kay. Wala ko kinahanglan ninyo. Wala ko yung 150. Sir, 150. Ali, sir. Meanwhile, Ay, lamahal. Oh, bilong na ko dra. Nangatang pa ko sa kinan kay. Wala pa kayo sa kinan diri god. Oh. Sige. I love you. Sige, tulis. Ay, gini. Ayaw gini. Ambil na yung cellphone, ambil. Dali, ambil. Kwarta na kayo, kwarta? Wala ra ba yung kwarta diri Ay, sir? hindi na ko ba? Sabot ka, wala. Juan. Ambil mo, kailangan na kita ka. Wala sir, wala kaya yung kwarta diri sir. Uy. Goy. Uy. Say. Si. Mulmul ba? Uy, boss mulmul. Ikaw rin na, boss mulmul. Sa Atis, huwag mo kailan mo, ikaw mo din na ay. Gay naman kay tawo na. Elementary sense elementary. Ikaw mo rito kung kababata nga amigo na. Ay, Elementary ta ba katong pakay kayo ta na. Oo, gali. Sa naman taong kay. Mauna din ay mo.
Bakit karon? Lagi gusto ko yung pumita ba? Gusto ko yung mga bulian pre mo. Pasensya kayo kay trabaho lang walay personalan. Na, kira na siya oy, pero katong si Kuan ba? Katong kabantay katong nag-intrams ta? Oh. From Euros ba sa high school Sa ba? una, sa high Oh, school. sa high school. Kato nagdula og basketball. Oh, kato Oh. ba? Iba nang hulang di ka na kutong sapatos. Ano? Ano ba to? Kato ako gihulman ng mga sapatos. Oh. Boto yung nakapadaog namo. Sinungaling ka. Gani. Ay bro, nindot itong sapatos. Oh, wa ito ni. Wala pa na ko nauli. Nauli niya. Hindi biya kay to. Ay, sige lang, sige lang. Kuan. Na ako yung sapatos pre. Ayun na. Naunsa ayo. Ayaw. Ayun na kiki. Nindot ra ba kay itong mga sapatos? Ano ba? Lagi, ano nga sapatos? Pag-ura na ako na siya nakuha sa kong racket. Halon kayo ni. Basta ko na ang sapatos lagi. Ay, Dagan mo sa Dawata, dawata, ayaw, dawata. Eh ha? Muna ako ang puli ato akong gihulaman. Noon sa ligaw ko kita. Ay, suday, mura matagdili ka babataan ni noon. Kabantay ka tong Kuan? Kabantay ka tong. Ano na ba to nang 6 ta sa plaza? Oo. Kabantay ka to? Ato akong gipong yaban sa una, tanong anak ko. Oh, kato ba? Oh, kabantay ka to? Oh, Hindi na biya kasulis sa kwato. Wala kay kasulis sa skinny ba? ako, kato akong Oh. gihulaman nga kasunis. Oh, kato. Tungod ato, gisugot ko sa bayi. Mo gani. Dindot yung ito nga kasunis. Kumusta man to? Kamu, asawan mo to? Wala. Uyab, ay, nasawa na to na ko. Moto kong nakadayon ron. Ayo. Katong kasunis, o pa na ako na Ay, ulit. dito, ay, Pero sige lang, Kuman. na ako yung kasunis. Ay, okay. Ay, okay na kay to eh. Kani, Okay, ako lang gigiba kay duman ka. Wala Dili, man dili. na. Kani, basta ako ni hatag nimo kay kaning kasunis. Mahalon kay ni. Tama ba? Gikan ni gawan. Dagan igwa sa balay. Ayaw. Okay ra lagi. Ayaw lagi, ayaw. Okay ra la to. Okay. Ayaw. Ayaw, dawata. Ano lang mo dito? Ayaw, kaulaw ko. Ako mo kay dapat maulaw nimo kanang hulang ko yaw anak ko giulit. Na, dali. Ayaw. Basta Ano ba? lagi. Ano ba? Ana, imo na lagi na imo. Salamat kayo. Wala problema may sapayan na unsa. Mura man tagdili ka babata ana noon. Tama ka puyo karon. Ay, dapto ka sa mahanoy unsa. Anga kayo no. Ito si Kuan ba to? Inaanak mo? Inaanak ba niyo? Kato akong kinugos. Oh, kato. Kato. Oh. Magkuan na 5 years old. Oh. Sige, bitaw itong pangita niyo kinsa yang yung mga ninong niya. Lagi nga. Ikaw lagi ito yung ipangita kaya to. Yung last birthday kay kuan man, wala ikaw may wala. Oh, lagi ito yung ipangita. Kalima na puday ka birthdayan nga wala ko. Oh, kaya naman sa wala ko. Yung 5 years na siya. Napangita siya sa kuha karon. Oh, pangita to. Oh. Nga, mana katuig tong kuan ba? Ay, pero sige lang. Wala ko nahatag niya no. Sulod sa 5 ka tuig, wala ko nahatag. Nakita ato gani. Pero sige lang. Sige man. Kani ako ang bag. Kani akong bag. Puno ni kwarta. Ay, uy. Ayaw. Ayaw kay mo man Ayaw. ang trabaho na ani. Pasagdi ko nga ako ang punan, ako ang mga pagkukulang siya. Sure ba? Kani kwarta sulod ni puro ni kwarta. What? Ihatag ni sa kuwang inaanak. Ihatag na. Oh, kani pong kani pusil mo na. Ihatag na. Yakan. Ako na ni. So man ako ni. Basta kani balay baligya ba nimo ron sa? Amo ba? Ya, salamat kay ha. Ay wala problema yun unsa. Ala ako sa balay dito sa. Oh, mula ra ko pun musa. Pangita ka sa akong anak na unsa. Ya dito ha. Oh, mula ra ko. Oh, sige. Nya. Nya. Sige man. Karon pagod na nakita na unsa. Oo. Gusto na ko bang anak ko remembrance imuha ba? Sige man. Kani ako sinina ako ni hatag. Ayaw na. Ayaw na. Ayaw. Ayaw ko sa niya sa balay. Ayaw. Ayaw. Kanina sa nina. What? Branded pa na sa tanang branded. Ayaw na lagi. Lagi. Na, okay na. Okay na. Okay na. Ako na nanghatag nimo ayaw. Ayaw. Ay, dawata. Ano, unsa? Ayaw. Sa nina. Ayaw ka ulo dagan ko kuan. Ana, okay na kahit yung ta. Napak ko. Ano lang ni? Ayaw, napak ko matulisan dagto. Sige na. Salamat kayo ha. Grabe. Igay lang tigas ang anak. Inaanak ko sige, sa sige. asawa ha. Oh, sige na. Igay lang pugoy mong asawa ha. Oh, sige. Sige. Ito na ko ha. Hey! Sabi, lipaya kay nako ro. Nakita gyud sa ko kababata ba. Pero ano lang ba? Nahurot naman tanan akong gamit. Yeah.